Lugar lang yung nasa atin. Thank you. So karon guys, gutom naman kayo ko. So mangita ko pagkaunan dahil dapita sa may palaon, ako dapit din sa may street ba, tapos gutom naman ko eh. Sir, sir, Ma'am, may mo serve. Ikigutom ko, sir. alam, mamaor ba na ang kwarta na ako, ma'am? Gutom May kwarto, ma'am, good. Sabi ko, kumali kayo, sir. Maski ko lang, sir. Pang-ice-water. Sige lang, patay, wala naman, malibas na wala ko yung kwarta ba? Sir, sir. Eh, 20 sir, pe. Sir, right? Bayad na akong kanon, sir, pe. Wala ko yung kwarta pa, mamaor ba ang kwarta na ako? Sa ako Hindi mo lang, sir, pe. Pagpalitan makikan mo, sir. Para yung sa kinakos, sir, pe. Uy, Yan, nawala lang ito yan. Nataas ko yan. Wala ko taon niya. uy, kaon, saan pa ito? Taon ko. Patay, Ito na kayo, nalaki mo. Ikan niya, ay. patay, nalaki ka gikan. May gawa na ko kwarta ba? Yung dagan na ko kwarta. Kaya ngayon, kung pagkaon na biya, nakay. Kita lang niya. Wala, abot kay kwarta, mamaor po ng kwartang daladalan ako ba? Mukhaon ko eh, gutom ko. Gutom ka. Oo. Wala niya. Sige, oh. Ya. Uy, Ya, kanang bago, magkong apoteriya niya. Igo-igo naman akong kwarta good. Bago lang di ko naabot niya. Gutom lang. Kay Kuya Binakay, basi na ako yung makatag na kupagkaon ba. Bago lang di ko abot niya. Gikan pa dito ang probinsya. patay, wala, abot kay kwarta. Sige lang, balik lang ko, balik lang ko. Napapaladtuan ko, dadali ko ko. Pasensya kayo ha. Patay, gapi, natuya po ka to nila, no? Gutom kayo ko ba? So, basin, dianin siguro sa Am's Kitchen mo kaon siguro. Gutom na kayo. Patay, makonsensya yung katong mga ko. Buangoy, makonsensya mga katong mga pulubi dito. Nangayog kon, pagkaon sa kuha. Balikan na ako sir. Balikan na ako. Sir, thank you sir. Balik ako sir, balik ako. Asan mo? Balikan na ako. Kusla. Balikan na ako. Napabaw. Asa? Diyos na diyan, nagatapo ko. Uy, okay ra sa inyo. Dini, alisa mo dini, be. Kuya, nabalik lagi kayo. Balik ko kay nakonsensya. Yun ko ba na? Ako ba tayo magkaon-kaon dito? Nako, 50 pesos sa yun yung kwarta na ako. Ato na ni pag-iipayag ko na to dito sa Am's Chicken ta. Ang chicken house ta. Sige, walang tubig na. Share lang nato, mag-share sa lang tayo sa mga pagkaon. Walang. Ay, laki Asa man na. ka ba dulong? Ay, laki. Sa Am's Chicken house ta. Laki sa am. Alam mo na yung pagkaon niya. Barato na yan. Oh, lamig tingnan nato dito sa pag-iwan nato ni atong kwarta. Tara, let's go. Go! Yay! Yeah! Tanaw na to diyan ni basin. Pamba. Social, manitid niya mapagkaon. Dili okay lagi kay din lagi. Maigo, nagsipunta ako lang. Tanaw lang nato kung kuan. Pasigulong nato. Kasi na salad no, matagsipunta lang. Oh, kaka. Ano ka? Asa kang kuan na ka? Cashier nila ni. Sir, asa man tawang nga order ka pagkaon na ni sir? Dili. Sir. So, dili ta mag-order ta gani. Dili may mga unsir. Dili ta mga. Dili may mga pagkaon unsir. Oh, dili ta. Dati si Paigo na itong kwarto, sir. paigo lagi ni lagi. Paigo lang ni si Ah, mati magic lang sir ang kwarto, sir ba? Dili lagi. Ano yung lingkod may una dili, sir? Oh, lingkod. Hindi man lang tubig, sir, no? Oh, lingkod sa mo. Ako na bahala diyan eh. Ala, pwede herbat ko ni Monggo? Ayo, lingkod sa mo na. Ako na bahala diyan. Oh, lingkod mo. Plaster lang mo, plaster. Bilas. No, plaster lang mo na. Bumot ka lang. Plaster. Ma'am, mayong hapon, ma'am. Naikuan, ma'am, masigo sa among 50 sa among 5 diyan eh. A few moments later. Wow. Kasi masulti niyo, madam, sa kuwan. Tungkod na to. Lami. Sulit. Nami kinamang pagkaon. Tama. Lami ko ay nasulit dito ka Ang ay. chicken skinny na grabe ng crispy yung dagko pag yun. Yes.
Lamig ka. Pagka na unang tilawan nilang ano, pagkaon diyan sa Chicken House. Daghan kayo sila mga food. 50 man tatong gihatag na ako gay na ko. Daghan man kayo. May kayo eh. Walang tao sa lamig. Miki ng cake do. Wait. Okay. Miki ng cake. Dami ng mga cake. Grabe, nakuha dyan daw na sigo or daw mong 50 pesos. 50 di ba eh, grabe. 50 pesos di ba sir no? Naigo, dagkan biya kayo mo. Bakit nakalimta ng 50 pesos sa Oh. kalami sa ilang pagkaon, guys? Ang iyong sinuod yun. Oh, di ba? Sulit ang 50 pesos kada kalami. Grabe kabutan din sa Chicken House eh. Sulay na mo din nila sir. Grabe kadagan ng food no. Lamig kayo yung mga food nila diyan. Mga dessert, mga chicken, kinilaw, pansit bihon. Ayun may kamahayan. Kung magkanong tanong ako, 50 niya. Nani ka daghan? Hour good no. Oh. Makontento na taba. Wala ko na yung rice. Pero sa 50, Ano na kayo? Oh. Napay halo-halo. Napay tapioca. Napay kung ano. Ako nakahulog sa gulay dire. Oh, diani po doon. Napay vegetarian ninyo. Ako nakahulog sa gulay, kaya namin dito ang gulay, promise. Huwag ang utang. So, muna mga sir no, gabi. Busog kami din sa Chicken House. An hour good no. Hour good no aftermath no. Oh, napami take out oh. kaigo na. Ah, kani siya sa chicken skin. Ako yata sa kumbana, ma'am. Hour good no. Sa pa yung gulat mga sir. Ano na mo sa Chicken House? Ka-pick out pa mo. Crispy kayo. Crispy ka na ba yan? Ako sa kalami. So, masyarong git nimo. Ah. Yahay ko tayo. Kakits lang tayo mga sir sa atong next video. See you and bye-bye.